Unsa may makapaimpierno nato? Hibaw mo? Ha? Bright mo, children, ang sala. Unya, unsa man ang sala? Unsa man ang sala? Ang sala mao ang pagsupak sa sugo sa Ginoo. Daghang mga butang nga gisugo nganhi nato na ay gitawag nato legal commandments, nya naa say moral commandments. Ang moral commandments gikan na sa Ginoo, ang legal commandments gikan na sa atong mga balaod sa kalibutan. Pareha ra nag-epekto. Kung supakon nimo ang balaod sa kalibutan, silutan ka. Kung supakon sa nato ang balaod sa Ginoo, silutan ta. So pakada supak mo na, ningon ang Ginoo sa atong ebanghelyo karon, dili tanan nagsigig tawag nako, "Ginoo, Ginoo," makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man? Kay naa man say gasigig tawag, "Ginoo, Ginoo," siging rosaryo kada adlaw, siging simba kada adlaw, siging "Ginoo, Ginoo," nindot pa kaayog mga santos sa balay, mga mahalon gyud, purti pag yung daghana, kada ni mulingi mura na og tindahan sa mga ribulto kay purti yung daghana mga santos, karaan og bag-o, pero purti yung kusugang musupak sa sugo sa Ginoo, labi na ginang sugo sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasa nimo, higugmaa ang imong kaaway, kung dunay mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawia, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Saman, higugmaa ang imong kaaway ug iampo ang tanan nga nagdaog-daog kanimo. Saman, sugot mo na? Nagtuman mo na? Na di lang gani tagaag bonus, suko naman gani. Di gani tagaag increase, yaw-yaw naman gani. Sige tagtrabaho, wa gi-increase ana. Samot na gyud tingali kawaton imong mga kwarta din, agi tingali ka suko gyud ka, pero ang gustos Ginoo ay gyud kasuko. Ah, saman, kinsa ninyo dinhi ang kanunay gyong nagsangpit og nagtuman sa sugo sa Ginoo? Taas sa kamot. Ay lag kauwaw god. Anong mauwaw mo mo? Oo, naiusang ni isas kamot. Ang uban sige pagduha-duha. Aw na ayaw pagsalig. Di ta magsalig. Naiuban moingon, "Kani pader malangit kini, kanang magmisa kog patay ba. Kani pader malangit kini kay kada adlaw gini garosaryo." Nako, oh my day no, sa perti panindaghanang santo sa ilang balay, pader. Oh, kanindot god. May kaayo. Pila man ni sila kaigsuon? Ah, 7, pader. Pero sus, pader, luoy biya kay ni sila kay wa gini sila magtagad sa iyang maguwang kay ang ilang kaso, pader, sa ilang yuta wa pa gyud mahuman niya. Hastang ila rong mga anak nag-away gyapon, pader. Ako wala lang ko musulti pero galingo-lingo ko nako, duda ko ani. Duda ko aning kuana ni rosaryoha ani, kaning sige o kaning ganing hatag ang ribulto. Mao na ang sala gyud. Nya unsa may makapapa sa atong sala? Ang sugo sa Ginoo ug ang sugo sa simbahan. Kung mutuman ta sa sugo sa Ginoo pinaagi dinhi sa sulti sa simbahan, mahimo gid tang balaan sa matas Ginoo. Kani si San Ambrosio, usa ni siya ka santo nga nagsugod ni siya pagka Roman officer, government officer sa Roma, pagano. Nga na-convert siya pagka Katoliko ug napili siya nga kaning obispo. Pagka obispo na niya, iyang na himamat ang usa sad ka tawo nga pagano nga ginganlag Agustin, anak ni Monica. Nahimo niyang usa sa iyang mga estudyante kay nagtudlo man ni si San Ambrosio, Saint Ambrose, sa university na didto man ni enroll si Agustin para sa iyang pag, mahimo siyang master sa philosophy niya. Na nagkahibalag sila ni San Ambrosio. Ang gugma ni San Ambrosio sa iyang isig katao naka-attract ni Agustin ug hangtod nga si Agustin nagsusi-susi ug nipaduol, misikit ni Saint Ambrose. Mura bag nagkasuod na sila. Pagkasuod na, nahibaw-an ni San Agustin nga si San Ambrosio, ang iya dayong gigamit nga prinsipyo na ang magsukad sa balaang kasulatan sa Biblia ug sa pagtulunan sa doktrina sa simbahan nga niadtong panahona dili pa kaayo klaro kay gisigihan mag-atake sad sa mga lain nga mga prinsipyo. Pero gasunod San Ambrosio, na-impress kaayo si San Agustin sa maong kinaiya nga nagsukad sa pulong sa Ginoo, nga di man gud masuko si Ambrosio, dili masuko ba, bisag unsaon pag atake, supo-supuho ni Agustin, di gyud masuko. Mura-mura ra sag batasan sa iyang mama ba nga si Monica, nga taas kay pailob, muhilak lang pero di masuko. Mao tong naingon siya, mura manig mga produkto man ni sila aning Biblia, ako kahang suwayan og basa ang Biblia. Ah, gibasa sang Agustin ang Biblia, iyang gipamalandungan, na converter pod siya pagkakatoliko hangtod sa nahimo siyang obispo o nahimo pag yung usa sa ato mga dagkong santo sa simbahan. Diin gasukad? Sa pulong sa Ginoo. Muna kanang tinuod nga nagtuman sa pulong sa Ginoo, mawagtang ang iyang kahadlok dinhis kalibutan. Ah, gilibutan na rabatas linog karon. Linog didto sa Oriental sa Davao, linog na sa didto sa Surigao, didto ko gahapon sa kaning Monkayo og sa Tagum, hatag og talk. Mao ning akong tingog, mura na kog si Rod Stewart. Eh, biyahe na mo pertig yung kuana, no? Pero salamat ta sa kos Ginoo. Ngadto mi padung sa Davao gahapos gabi, the other pag yun na itong Martes sa gabi, abot mi didto og alas 11 na pasado. Biyahe mi ngadto sa Monkayo, abot mi alauna ana, matag sayo, talk dayon, kutob alas 12, biyahe na sad ngadto sa Tagum, 1 hour kapin, talk na sad, kutob alas 5, biyahe mi dinhi, alas 12 na mi abot dias airport, hapit na alauna abot dinhi, aw alauna na gyud abot diri. Mata sad karon, ugma patay. Oh, napagid ni Roy talk karon nato dinhi gabi kay natay Paris Advent Recollection. Nganong ingon ani man ang schedule? Tungod kay nangandoy sila nga makabati sa pulong sa Ginoo. Daghan kayong tao dito sa Monkayo. Congratulations, ato lang nang i-shout out sila kay gymnasium ang ilang gikuanan. Nag mga maestra, uban pa hastang ila ditong mga government sa munisipyo nga officials, nanambong kay gusto sila nga kananaang ma bag-o ang ilang panglantaw sa kinabuhi, mapahaom sa pulong sa Ginoo. Nya Doon na pa kuno didto'y nangandam na, excited na nga moadto ko kay motok. Paglinog atong sa Surigao, igo man sad sila didto, 6 kapin man sad ilang intensity. Nigawas sa ilang balay kay nilinog lagi. Gawas kay basig malusno ang balay. Ngit-ngit man. Wa sila kaybaw nga gawas sa ilang balay doon na di ay koral nga gabok nga simento ana, natumpag didto, naigo nila mga asawa, namatay ang bana, ang galisod pa, wa katambong sa Advent recollection. Pero sa inyong paminaw, malangit ka to katong natumpagan sa kuan, excited man kay siyang mutambong sa Advent recollection. Sige gyud kuno tog paminaw sa kining atong misa. Kay ingon ko, posible gitong malangit kay naa may iyang kadasig yun pag paminaw. Mao to nga ingon ana ang kaimportante sa pulong sa Ginoo. Kining mga tawhana nga nag-request ni ining mga Advent recollection nya ato sa diyong adtuon aron mas mulaw mga atong pag pag paminaw, pagsunod sa pulong sa Ginoo. O na karong gabi eh, panunga mo ha. Alas 7 mas gabi eh, atong sugod. Di gi mo manunga nya sige mo dining Ginoo, Ginoo, wagi mo kapuslanan. Abi tao eh, sa makatunga lang. Og mao na siya ang gitawag nato og tinuod nga sukaranan sa atong kalig-on, ang pagpaminaw o pagtuman. Kanang magsigig paminaw nga magsige rag hapyod-hapyod ana mga larawan, magsige ra gyud og pangayo og unsay makaayo nila, mo epekto mangyapon na ang pulong sa Ginoo ug ang gahom sa Ginoo, pero tawgo na nato og fanatic. Kana bang kusog kay mo rosaryo tungod kay nangayo nga maayo ang sakit siyang tuhod, fanatic ang tawag ana. Magrosaryo, musimba kanunay, labi na girunting Misa de Gallo, hutdon gyud simba ang 9 ka kanang kaadlawon tungod kay nangandoy og usa ka grasya, fanatic ang tawag ana. Kana bang igo ratang mo pahimos sa grasyas Ginoo, sa gahom sa pulong sa Ginoo, pero dili ta motuman niini, fanatic ang tawag ana. Wa na'y kapuslanan, dili na makaluwas. Oh, ilingi ay mong tupad ing na di ka fanatic, di ka magsigirag pangayo, sigig pangayo sa Ginoo. Na ay nidool nako kausa, ingon din siya, "Father, kanang pasalamat jud ko sa Ginoo. Sige bi akong paminaw sa imong kuan, Father." Nako, "Oh, nya." Kaya, "Pasalamat jud ko sa Ginoo, Father. 71 years old nako karon, Father. Giabandon ko sa akong bana 20 pa kapin akong edad. Gibinlan pa jud kog upat ka anak ana. Jesus, Father, kaluis Ginoo, Father. Ako jud ang napag-graduate akong tanang anak. Karon nangaminyo na sila ana. Ang ako diyong pasalamat sa Ginoo, Father, wa jud ko'y sakit, Father. Wa ko ko'y maintenance hangtod karon. Normal kaayo ang akong health." Ako, "Hala, kakuan ko din mo, ka-blessed mo, 71 ka. Ako gani 60 na, anak ko'y maintenance." So, oh, lagi, Father, bless kay ko. Mga Father, iampo ko, Father, ha? Iampo ko. Ako, sa magpaampo man kang kadako na ng blessing nimo. Ako'y iampo, kay na ako'y maintenance. Ika di, oh, di man, Father, lahi man gyud ikaw pari, Father. Ako, ayaw, kana ganing, ayaw na pagsigpangayo, kay daghan na kay kagrasya, ipaambit na na. Imo magyapon ko pampuon, ako magani mo na maintenance, ikaw man kay maintenance. Ana. Kabantay mo anang batasana? Eh, lahi man, Father, lahi jud ikay mo ampo nako. Ah, alkansi ko nimo. Sikog ampo, ma-healthy ka. Unya, ako diri na nakoy kuan, na nakoy maintenance. Ako'y iampo. Kana bang way hunong ang atong pagsigig pangayo pero di ta ka maong mo pa ambit ngadto sa uban. Kana bang hunaw na agod. Kita din eh, sige tagdawat og mga mamalit og slots. Unsa atong buhaton? Ipaambit na natog hurot ngadto sa atong mga isigkatawo. Ngambot na pa ba to'y update sa atong slot o pa man diri ang slot? Na slot ya dong. Aw tala, di ara di ay wa din ni siya maminaw siguro. Gikoptan sa atong sakristan, no? Murag naglagot siguro ni siya sa pare siya, ikaw paria ka, wa jud kay ayo. So, ang ato rong halin sa atong sitio kay ato maning ipaambit ngadto sa mga gubaog balay, niabot na og 53,253 ka slots na apay nahibilin nga 10,747 slots. Atong pakpakan ang namalit na ini. Salamat kayo. Ako jud ning i-emphasize ang sitio kay mao ni atong paagi sa pagpaambit. Pag abot nako dito sa akong mga talk dito sa Monkayo ug sa Tagum, sige din sila pangatawa, porte man yung pinikturay pinikturay na ingon din sila, sus, og kaning tanang nagpa-picture pa din o mamalit nig slot, hurot na gina imong slot. Nako, oh nako, nay di mahurot nga hapit na magani usa ka oras na ni nakong binarog dire, kapoy nakaigngisi ang ako dire ngawi ba, sige ana, sige ana. Ah, sige gyud ako, sus, nindota, pero doon naman say namalit gyud na may namalit og slot, pero dili kay daghan. Ako yung mga tawhan na mamalit lang ni basta dako gyud kanig kuan mo na, basig pulong na sa Ginoo nga paminaw mo sa misa ni Father Siano, unya tumana sad ang mga pulong nga inyong nabati nga usa na ni ana, pamalit mong slot, kay di na nato tigumon, di gid na nato tigumon dinhi para lang ta na slots kung dili ato ginang ipaambit sa uban. Nya kinisang para sa atong kumbinto, kining SBF dag nahalina na pud tag 2,244 ka slots na apay 57,756 nga slots, tag kuani, tag 500 pesos per slot. Ug ato ning paminawon nya tumanon, pagkadaghan sa malipay nga katawhan, kay magsige tag paminaw aning kalibutan nga magsigig ingon, "Tigom gyud, tigom gyud, pagdato gyud, pagdato gyud," moinding gid ta nga maggubat, inding gid tang magpinatyanay, inding gid ta nga magbinungolay. Pero maminaw lang kita sa Ginoo nga hatag gyud, hatag, hatag, sige yung hatag, mangayo unya ihatag, mangayo ihatag, pastila nindutas kalibutan ka, no? Mangayo unya ialagad ana, siging pangayo, tigom tigom puan na porti ng guwanga, ambot nag 94, sige lang gyapog pangayo og good health. Ayaw na kanang imong nahibilin nga mga tuig, iampo ang kadtong mga batan-on nga maminaw sa unta sila sa pulong sa Ginoo. Nya ikaw, pagpaabot na lang kanus ang imong departure, sige na lang pasalamat sa Ginoo kay 90 na gud ka og parte lag idaray gracias edad, purti na nang dako ang grasyaha, grasya las good health, purti na ginang dako ang grasyaha imong nadawat. Ipaambit na na, iampo na ana. Sila gani si San Roque, 30 pa to edad kapin nya nasakit, gigamit maging ilang sakit o kasakit sa pagampo para sa mga katawhan. Si Saint Therese of the Child Jesus, nasakit og 5 ka tuig no, 19 anyos pa to siya nasakit, wa man gani mangandoy og kaayuhan, giampo man gani niya ang kaayuhan sa mga tao. Gigamit niya ang iyang sakit og kasakit para iampo ang mga katawhan ni ahinooy 80, 70, 90, sige pagyug pangayo, kanus aman ka manghatag ni ay dagko kay balay, mangandoy pagyud nga molampos untang akong negosyo, maka-abroad unta mi kay padak-an ko pagyud ni, kanus aman na nimo ipaayo ang balay sa imong silingan nga wa na maginay atop, wa na maginay bongbong, mabahaan pagyud inig uwan kay imong gikural ang ilang agianas tubig. Sige lang yapo kang ampo diha. Dagko pa kay ng imong mga ribultos, imong balay, mga mahalon pa kaayo, pero ang imong silingan, di gani ka katunol, bisag usa na lang ka plywood. Da. Nindog na ta.